Maayong adlaw mga amiga, atong video karon is magpagwapa ta. Pahalag nato sa balay. Pagwapa Japon ta, dili nato pabayaan itong kaugalingon kay kuno na panimalay di ta magpagwapa. Magpagwapa oy. Sila ra kahibalo char bitaw. Magpagwapa ta karon mga amiga no para paggaon po natong kaugalingon dili nato pabayaan at pabaya sa kaugalingon dili ta magpabaya. Dapat magpagwapa ta. Permanente ang importante napuntay arig sa atong kaugalingon. So, mag-start na ko. Cream ni si mga amiga, protectionist sa mga adlaw para dili madaot imong face. Char. SPF 90 Suns Protection Sunscreen. Mao ni akong kanunay gigamit mga amiga kana magawas gani ko mga amiga sa balay. Napawan ra pud nako og face powder. Dili ingon ni bungkay. Simple ra jud ni kawon. Kung gusto mo mag-order sa ako mga kana ganing gipang post nga mga gamit. Itong gipang post nako tong miaging mga gamit na sa TikTok lang nako to. Kung gusto mo ato, atagan ta og link ato para ma-open ninyo kung gusto mo mag-order atong mga tong gipang post nako nga mga gamit tong miagi. So padayon ta. Ang kabang-kabang naman niyo eh. Kapunan tambok na gyud mga amiga oh. Na joy nagbitay Ginoo ko. Di mailhan nga mura na tag baliya na ani. Mag-diet na gyud ta ani Ginoo ko. Tatrapuhan kinanog pura. Itong ilong basta hindi kogmo ba. Nya muta. Kalagom sa nang is ni puti na jud siya. And then kanilang sabi. Tay pagpapataw nagsa para dili ta ingnon nga sa tawag ani may yagit kundi losyang. Di ta magpalosyang mga amiga, dapat i-love na to atong self. Magpagwapa ta. Gwapa ta mga amiga. Di ta magpalosyang Ginoo ko. Buta nga to gamay diri no. And then dere. Para na ibag-blush pud sa atong panagway. Di ba? Nagpink-pink pa para muratag teenager. Para gwapa ta ba? Sa daot. Gwapa kay ta. Magwapa dito mga amiga ay para dili ta ingnon og wala na tayo kuan sa itong kaugalingon. And then lipstick. Kissable lips. So, maura to mga amiga. Bye-bye.